Kinahanglan walay pagkakontento, mga butang gustong maangkon pilion, kay mangita man ni adtong ligonon. Sa mga sulutong pupilion ligonon, mga gamit sa balay ang ligonon, o sa likway ang mga naghuyang-huyang, kay dili mo lahutay kung sayang kay masalibay. Karon kumusta ang pag-alagad mo? Tininuod gihapon bang pagbati mo? Kung huyang-huyang pa, karon baguhan na, kay di pa ulahi o may panahon pa. Atong pagsimba alang sa Ginoo, dili maoy tinuod nga pagtuo, dili ang pagkaaron inglon, karon ang langit siguradong maangkon. Karon kumusta ang pag-alagad mo? Tininuod gihapon bang pagbati mo? Kung huyang-huyang pa, karon baguhan na, kay di pa ulahi ug may panahon pa. Karon kumusta ang pag-alagad